Price freeze sa produktong petrolyo ipatuman din sa Sugbo. Subay usab kini sa executive order nga gipagawas ni Cebu Governor Gwen Garcia. Adunay live report si Marie Dumabok ka Fem. Yes, Bob, human sa nakita nga problema human sa pag-igo sa bagyong Odette, mao kining pagdagsa kung padayong pagdagsa og taas kay nga mga linya sa mga tao mapadisakyanan o naglakaw man diha sa mga gasoline station. Matod sa DOE nga sa 678 ka mga gas station sa tibuok Sugbo, sa inisyal nila nga ihap 91 niini ang non-operational o mga nagguba tungod sa bagyo. Apan gipaabot pa nila, Bob, nga mapagawas ang maong executive order nga luwatan ni Governor Gwen Garcia. Matod ni Attorney Rosemar Gamalio, OIC Director sa DOE Visayas, nga una kining higayon nga mopatuman sila og price freeze sa produktong petrolyo. Pagsanong usab kini sa Department of Energy sa hangyo sa gobernador tungod sa nasinating krisis tungod sa bagyong Odette. Subay niini ipatuman sa DOE Visayas ang price ceiling alang sa mga petroleum products. Sa branded nga mga gas station, ang gasolina kinahanglan di mula pa sa presyo nga 72 pesos. 65 pesos usab alang sa diesel. Sa ubang gas station, 62 pesos ang gasoline o 55 pesos ang pinakamahal sa diesel. Pero ang mga nagpresyo na og ubos niini di na usab makapataas pa. During this time of calamity, di na sila pwede mausab sa ilang presyo. So any price increase nga may bawaan nato after sa declaration sa implementation ng EO, please report sa office. No? Kung musupak yun sila, sa parts sa DOE, we can cancel the permit. So di na sila maka-operate, maka-close ta sa ilang station. Samtang gipasalig sa DOE Visayas nga dunay daghang supply sa krudo alang sa Kabisayan. Ganihang buntag gitagbo ni Cebu Governor Gwen Garcia ang mga power utilities, telecommunication companies ug ang construction association. Pagpa-update alang sa kalambuan sa Sugbo gikan sa kadaot sa pagkusukuso sa bagyong Odette. Gitugan usab ni Gamalio nga paningkamutan sa Sebeco nga mabalik ang linya sa kuryente sa habagatang bahin. While labot lang sa Southwest, sa di pa ang New Year. Ang VECO karon ingon sila na sila around 4,000 consumers nga connected na nanay kuryente. Specifically kaning area sa Talamban o kaning sa Virama karon. So ongoing pa lang restoration works, no. As far as Transco is concerned, ready na ang backbone. Bob, matod ni Gamalio nga ang sa report sa VECO adunay dulan sa 500 ka mga poste nga nangatumba og wire nga nangaputol. Apan hinuon hinungdan nga di sila makahatag og exact nga date kung kunos makabalik sa normal ang connection sa kuryente dinhi sa Sugbo ug sa uban pang bahin nga ilahang aduna sila mga kliyente. Samtang sa Bob adunay no mga uban pang mga electric co-op nga gikan pa sa ubang lugar ang nitabang na aron usab mapadali ang restoration. Ug sa habig sa Northern Cebu, nakabalik na ang supply sa kuryente kung koneksyon sa kuryente gikan sa pipila ka bahin sa Compostela padung na sa Daan Bantayan. Bob? Salamat, Marie Dumabok sa imong live report.